Kapalaran nimo karong 2026 bis sa imong birth month compilation. January, dagang maabot sa imo pero puro utang, pero okay ra kay mabawi mapod sa imong negosyo at isya bu. February, dili nindot ang pagbintam sa imo sa 2026 kay mapangag mong ipon sa tubangan ug bay rason nabiyan ka sa imong partner. March, paldo ka sa tuig 2026, magadaw ka sa luto nga mao'y rason makapait ka og kabalingong balay ug sakyanan. April, masingle mom dad ka karong tuig ka. May, mulabo ka tungod sa imong negosyo nga shabu. John, ninyuan ka usa ka engineer pero buwagan ka tayo nimo kay 2 inches ra ang uti. July, swerte ka sa year 2026. Kadili lang good health ang maabot sa imo na apoy maabot subtina. August, dagan nagmadawat karong 2026 aside sa madawat na nimo ang tanan, kadawat pa jud kag sumon kay dili at kagbatasan. September, maipit na sa imo nga ang slimming coffee. Kung dili nimo parisan usa ka dosina nga ensaymada, yawa ka. October, mangita og lain nimong bana kay adto siya sa imong kumari nga hubag og tigol. November, daghan mag-ilog sa imo ha, tulo ka pubing. Okay, sa kaarang-arang na sitwasyon, nara nimo kung magdinugo ka. December, makabait na ka og house and lot pero walay ato.